Ang kontrobersyal nga bag-ong disenyo ug feature sa 1,000 peso polymer banknote gipasidunggan sa International Banknote Society isip Banknote of the Year sa tuig 2022. Runner-ups ang banknote entries gikan sa nasud sa Algeria, Barbados, Egypt, Northern Ireland ug Scotland. Ang 1,000 peso polymer gihulagway nga labing unang Philippine banknote nga nakadawat sa pasidungog. Matod sa IBNS nga malampuson ang disenyo sa bag-ong 1,000 peso polymer banknote nga nagpakita sa endangered species. Usa sa mga nakadapit sa atensyon sa bag-ong disenyo ang hulagway sa Philippine Eagle nga kuha sa usa ka piloto ug wildlife photographer nga si Capt. Floyd Pison Bermejo usa ka negrense nga nakabase na sa kaulohan. Pinaagi sa iyang hulagway buot ra niyang ipalanog ang iyang kausa kabahin sa pagpanalipod sa Philippine Eagle. Kung mutanawon tato sa Philippine Eagle, makaingon ta nga natin atong yung pride ni siya na dire na siya sa Pilipinas makitaan kanya isa sa mga pinaka guwapo, pinakanindot nga bird of prey nga langgam. So atong dapat ni siyang kaning alagaan nga dili siya ma-extinct.